Ayaw i-blame sa uban ang mga panghitabo sa imong kinabuhi. Ang mga maayong tawo nga moabot sa imong kinabuhi nagdala kini og kalipay. Ang mga negatibong tawo nga moabot sa imong kinabuhi nagdala sila og leksyon. Busa ayaw padala sa usa lamang ka sitwasyon. Huna-hunaa og timbang-timbanga ang imong emosyon. Una ka mobuhat og mga desisyon o mga solusyon. Hinunua, ikaw ang driver sa dagan sa imong kinabuhi. Ikaw ang engineer sa dalan nga imong gipili. Ikaw usab ang arkitekto sa kinatibuk-an sa imong kinabuhi. Busa ayaw ibasol sa uban kung unsa ang imong natagamtaman. Timan-i higala managlahi ang dagan sa atong kinabuhi. Apan kini sigun sa kung unsay atong gipili.